Okay, hello, what's up mga kafanilet? Welcome sa atong vlog. So, natakaroon diri sa among opisina. Kauban ako akong gwapo nga kauban o ang isa nga gwapo po nga kauban. So, kaming tulo ang mga technician diri. So, babuyag mga gwapo sad. Niya kini akong kauban, mo ni siya ang taga-Ubay nga dunay dako kayong kabasakan dito sa Ubay. Tungod sa kadako sa iyang kabasakan mga kafanilit, ang kanami tayo ang pilapil bitaw. Murag highway. Murag highway ang pilapil niya sa iyang kabasakan. Unya, tungod sa kalapad sa iyang mga kabasakan, no, kung magsubay siya sa iyang mga mananumay, kinahanglan pa mag-telescope. Kinahanglan pa mag-telescope, pero itong gigamit ng telescope bitaw ka na matanaw kag Mars, matanaw kag Moon, nga na nga telescope yung gigamit para masubay niya ang iyang mga mananumay. Unya, kuan pa gyud, dili ingon nang hambog ha. Kung magbutang siya gamupos sa iyang kabasakan mga kafanilit, kinahanglan pang helicopter. Asa mana? Niya kana bitaw magatod na siya mga kasi tawagan ng itanumanin. Kanang gagmay nga itanom ba? Sugod. Kana bitaw na gagmay nga itanom nga moy kinahanglan sugod. Good. Tagod ay. Kana bitaw maghatod siya mga tagod sa iyang mga kabasakan, no? Makibul car pa siya para mahatod ang mga kuan. Makibul car para mahatod ang mga tagod. So nga na kadato ni akong kauban mga panilit, no. Nga na. Wala balala. Kana yang imbakanan sa iyang mga bugas dito sa Ubay. Murag tulo ka airport. Nga na kagamay ang kuan, budiga sa bugas niya dito. Kaya ba mga kapanilit kaniyang ref sa ilang bay lahi ng pangkarning baboy, karning baka, karning manok, na karning rabbit, na karning baki, kan lain. Kita tagsa og ref na yang mga pagkaon dito. Nya kanay ang butanganan og mga pagkaon mga kafanilit, mura og grocery. Ngana kadato ang kauban. Nya sa iyang balay na pag yun ay mga ATM machine. Na ATM machine dito. Pila ka ATM tong nasa inyong sala nen? Unom. So na siya unom ka ATM machine dito sa iyang balay. Pag-unom na. Di ka nalipat magkukong kay parang paniagi upat to dyan yun ka nagdugang og duha. So bali unom ka ATM machine sa ilang sala. Tulo ka airport nga na. Muabang pagaling sa budiga ako. Labi. Kani. Nya kani siya delikado kay biyo kani tato sa iyang likod. Aran ang nani siya tato sa iyang likod nga tungaw nga nagtato pag gyud og tungaw. Nya half Vietnamese di siya, half Vietnamese. Halak ka. Iyang balay gamay ra yang balay kuan nga ang ICM murag CR niya na. Kanang ICM, CR sa ilahar na. Nga nakadato na yung kauban. Pero, ang katingalahan, trabahante siya. Kaya lahat yung ganito niya. Trabahante siya dire sa among gitrabahoan. Kay kuno, dili mahalata nga dato siya.